Na. Hello mga ga, sa tanan di mga ga, ako ma-viewers karon mga ga, padayon ta trabaho mga ga na pamagul. O karon mga ga, balik ko niyo mga ga, o salamat sa mga viewers mga ga, sa mga subscribers, salamat kayo. Thank you mga ga. Yo, padayon ta mga ga, para padaghan ta. Thank you po. O mga ga, shout out na. Shout out din mga kay mga Ginalyn Budnyungan mga ga. Salamat kayo ma'am sa imong concern ma'am. Kung nabasa na ko imong comment ma'am, salamat kaayo. Sa comment niya mga dito mga rin siya na sa iyang comment na matulis yan. Salamat kayo ma'am sa concern po. Thank you kayo. O ito ma'am, subaybayan niyo po akong channel. Salamat yan. Nagyungit ako. Salamat kayo ma'am. Thank you po.
Mga pasensya na mga, og tag sarong sulti mga, kay focus ta para makadaghan ta mga. Ato makadaghan ta para makapay bugas. Salamat kay sa mga viewers mga. Thank you kayo. Maga, diri na to ko to video mga. Salamat kayo mga kay naglisod po ko pag-agi na tundahan diri kansud kayo. Salamat kayo mga sa mga viewers diha. Salamat kayo po. Mga, salamat kayo din hero to ko to video. Thank you kayo.